Hello guys, good day. So, this is Kuya Chong na pod ug karon ang atong hisgutan is ang states of matter. So, dinhi ang atong hisgutan is ang properties sa states of matter, ang molecule arrangement, ang pagka-arrange sa molecules sa states of matter. So, I know familiar na mo kaadyo na ning states of matter kay bisag sa elementary naa naman ni siya. Okay? So karon ato sang i-define unsa nang matter. So anything that has mass and occupies space. So naitimbang og mo-occupy og space. But pasabot tanan nga naigibug-aton og tanan nga mga butang nga mukaon og spasyo, mukaon og space, okay? Kanang mo gamit og space kibali. Okay? So next, state, condition, form, or phase. So mga naong murag porma, unsa ijang kitsura, unsa ijang kahimtang mo na state. So kung tag state of matter, mga kahimtang, hitsura, porma sa mga butang nga naay timbang, naay gibug-aton og mukaon og space or mo take og space. Sunod is ang word nga molecule. Unsa po ng molecule? Okay, so definition a group of two or more atom. So taas dun sa definition pero na naman gimubo kay lisod i-explain siya kung kanang wa pa kay kanang knowledge pod about atom. So aho sa naman i-basic pag explain, aho sa naman murag maghimo naman ni analogy, no? For example, kung tag molecules, example, imagine na ang sand castle. Okay? Murag kanang kastilyo nga gihimo og sand. Karon, ang sand, di ba, pino man na, no? Okay, mo na atong gipurma, atong gihimong castle. So, kung imo na siyang gubon, ang mga bas magkatag-katag, di ba? So, ina na kibali ang mga molecules. Ang mga molecules siya kibali ang mga sand, mga particles nga naghimo sa usaka castle. So kibali ang tanang butang hinimo sa molecules. Tanang butang hinimo og mga particles nga sama sa molecules. Okay? Okay. So next, arita the states of matter, so solid, liquid o gas. So wa na gibutang ilang definition, na lamang gibutang ang ilang mga example kay sabotable kaadyo, di ba? Dali kaadyo masabtan mitag solid, rock, paper, cellophane. So kanang mga solid, di ba? Kanang mga tibuok, mga sina ni solid, di ba? Masabtan naman sa ng solid. Liquid, of course, water, vinegar, tears, usa ni mga liquid. Gitawag po na sila og mga fluids kay mulanay man sa di ba ang tubig imo ijabu mulanay man no or mo flow man siya. Okay, next is gas. Okay, oxygen, helium, mga kung sa ato pa ni murag basic murag mga hangin, di ba mo ato gyud basta hangin, gas na siya. Okay, so oxygen, helium, di ba mo nay gas. Now ato ta sa arrangement of molecules. So kani di ba may kag molecules mao nay mga nagbuo kibali mga particles, mga tiny nga particles nga nagbuo sa usa ka matter, sa usa ka butang, di ba? So ang solid molecules are packed tightly, but pasabot dikit-dikit. For example, ha, okay, so ang ijang molecules dikit-dikit kaadyo, mura kibalig katong sandcastle nga ang ijang ang bas dikit-dikit kaadyo ang bas nga mo nang napurma sa kibali og usa ka butang. So ang molecule mao po'y nagpurma sa usa ka butang. So for example, this is rock, kibali rock, bato. So ang rock gihimo og molecules nga dikit-dikit kaadyo, mao nang tibuok siya. Okay, so molecules are packed tightly. Okay, sabta na. Okay, balik ang solid, ang isang molecules kay dikit-dikit kaadyo, di kaadyo kalihok. Okay, kung mulihok na vibration ra siya. Vibration. Okay. Okay, mo na movement sa molecule sa
solid. Tungod kay dikit-dikit naman sa di man sa makaluhag-luhag, igo ra sa mo may vibrate kibali. Okay? So next, liquid. So of course, kaya sa example sa liquid, di ba? So molecules are arranged not too close, not too far. Dili close, dili pud ladyo. Pud pasabot regular ra kibali ang ijang distansya sa usa-usa mao kun nay molecular arrangement pagka-arrange sa molecule sa liquid. So for example kibali ang tubig. Okay, so ang tubig kibali ang ijang molecules ina na di kaadyo duol, di pud kaadyo ladyo. Okay, ina na ang water molecules. So ang pasabot ang ijang mga molecules kanimo ni mga molecules kaning gamin ini. Ijang mga molecules kibali makalihok-lihok siya, di ba? Kay na may space between them. Bisag gamatoy na may espasyo kibali sa tunga nila. So makalihok-lihok siya bisag ginagmay, di ba? So this ang gas molecules. Okay. Are far away from each other. So lagyo na kaadyo. For example, oxygen, so ang helium. Ang kanang helium by the way, muna gamiton siya sa kanang mga balloon. Kanang mag na birthday party, dyan na ikuan. Lagyo na kaadyo, as in lagyo kaadyo ang sa gas molecules. Okay, lagyo sa usag-usa. So tungod kay lagyo siya, ang tendency niya kusog siya mulihok. Okay, kay dako ang mag-space, di ba? Kusog kaadyo mulihok ang molecules ni gas. Okay? Next, anita ni properties. So, may properties mga kinaidya. Properties mga kinaidya ni solid. Okay. So, ingon di has definite shape. So, definite. Unsa man ang definite? Unsa man ang shape? Kung may shape, ba sabot na shape kay porma. Diba, hugis, circle, inanaon sa pa mga ijang shape, porma kibalik mo sa shape. May definite, but pasabot sa definite is fixed. Unsa po nang fix? But pasabot di na mautro, di na mabago-bago. Okay? For example, natay bato. Okay? Natay bato dinha kahuman. Kung atong isud ang bato dinhi sa kining baso, same ra gyapon sa shape, di ba? Di mabago sa shape. Not unless kung imong dukdukon, of course, yung imong dukdukon mabago jud, di ba? Pero kung wa kay buhaton, imo ra ibalhin sa butangan laing butanganan, hindi siya mabago. Okay? Okay. Next, definite volume. But pasabot ang ijang volume is fixed na po, di mabago-bago. Sa manang volume, kay mo tag volume ang kadak-on sa space nga ijang makaon kibali. Okay? For example, mo na si bato. So, kini nga part kung asa naa si bato, na ang bato na si bato kuno. Na ang bato kini nga part dinhi, mo na ijang volume kibali. Okay? So, kasagaran ang volume basta solid is i-measure na siya through ang unit is kining cubic centimeter or cubic meter. Basta solid, makibora mo unsa na siya. So, for example, unsa man to papakita nga definite siya, di sa mabago-bago. For example, si bato kay kuan kanang let's say 3 cubic meter ijang unit, ijang volume kibali si bato. Okay. Na bisan pag imo na sa ibalhin dinhi sa suod, si bato din ha ibalhin mo sa suod. Ang ijang volume 3 cubic meter gihapon na. Di gihapon na mabago. Mora gajud na kanunay ijang volume, ijang kibaling kanang kadak-on sa space nga ijang makuha. Okay? Next na diri, slightly compressible. Okay, slightly compressible. Compressible kana bang imo kibaling maduot. Mura imo kibaling mas may Bisaya sa compress oy. For example, kibali kanang pandesal. Kung imo sa i-compress, imo kumuton, di ba mo gamay ina na? So, mo na i-compress, imo jang kumuton kibali. So, ang solid slightly ra
but pasabot dili siya kaadyo makompress. Ngano mang di man siya kaadyo makompress? Remember nga ang molecular arrangement sa solid is di ba dikit-dikit kaadyo? Wa na kaadyo space halos between sa molecule, between sa kada usa, wa na kaadyo space. Mauna nga lisod na kaadyo nga iduot-duot siya pa. Okay, or murag kanang imurag ihans as man pagkuan oy. Lisod na kaadyo nga iduot pa jud siya. Okay, tungod kay dikit-dikit na kaadyo ang molecules, okay? Okay, adto next ni liquid. So, tanawa has no definite shape. Kung si solid has definite shape, but pasabot ang iyang shape di magbago-bago, si liquid ang iyang shape magbag-o kay no definite pasabot dili fixed not fixed, di ba? Ngano man ba unsa man to papakita? For example, naatay kanang baso, kahuman sa baso at butangan og tubig. So of course, kung unsay shape sa baso, mo po shape sa tubig, di ba? Kay bali ang kaning baso lingin kay baso, di ang tubig inig butang nimo lingin po, di ba? Pero kung imo sa ibutang og kanang wait sa haka atong usbon ang color. Kung imo sa ibutang og cube na sudlanan, automatic kung imo sa ibutang didto, automatic ang shape pud sa tubig musundog ra pud kung unsay shape sa ilang sudanan, di ba? Mo nang dili fix ang ijang shape kay kung unsa ijang sudanan, mo ra pud ijang sundugon. Okay? Okay. Sabtan mo siguro. Next. Kani has definite volume. Okay, may tag definite, balik is definite kadtong fixed. Di ba? Fixed ang ijang volume. But pasabot ang ijang kadaghanon dili magbago-bago. Di ba? Ang space nga ijang makaon dili magbago-bago. For example, kanang okay. By the way, kung volume ta og liquid ang atong gamiton na is kining milliliters, liters, kana nga mga kanang mga unit. Okay? So, for example, naatay baso, then ang atong tubig is naakibali sa 3 milliliters na manggihapon. 3 ml. Okay? Di na mobile legends ha. Okay. So, kung ato na sa ibalhin og lapad nga sudlanan, bisan pag ato nang ibalhin sa lapad nga sudlanan, ang ija gihapon nga volume is 3 gihapon na ml. Wa na mabag-o. Okay? Bisan pag ato na sa ibalhin diha, 3 ml lamang gihapon ijang volume. Di siya mabag-o. Okay? Okay, very good. Sabtan. Okay, next. Slightly compressible. So, same sa dyan ni solid. Slightly compressible. Now, nga nung same mo dyan ni solid, slightly compressible, nga, kuan man, okay. Tinuod, slightly compressible siya tungod kay ang iyang molecules na may distance, kinagamay ra pag distance, usag-usa. Pero, mas compressible siya compared ni kanang solid, pero dili gihapon siya makompress pag adyo mo nang slightly na magyapoy gamit. Okay? Kay makompress siya pero dili gihapon ka adyo. Okay? Kay gamay ra man ang space gihapon sa ijang molecules, between molecules gamay ra man ang ijang space. Okay? Okay. So arita ni gas. So has no definite shape. So same si ni same si ni kining same si ni liquid nga no definite shape but pasabot not fixed, di ba? Nganong not fixed man pud sa shape? For example, natay balloon diha nga lingin, di ba? Og mingon tag kanang gas, mga hangin, di ba? Mga air, kay ba yan na, or oxygen, helium, yan na. Mo man ito pagsabot, di ba? Mo ni basic. Okay.
So kung natay balloon inana, di ba, for example kana, kung lingin ang balloon, of course lingin pud si hangin sud. Pero kung ang atong balloon is heart, kay balloon nimo sa imong kuan higugma, di imo heart pud ijang ang hangin, di ba? So dili fix ang ijang shape, kay magbag-o-bag-o ang ijang shape. Okay? Ang ijang porma magdepende sa ijang gibutangan. Okay? Okay. So next is has no definite volume. Hala. So ang ijang space nga makaon bisag saman bisag unsa way kinutuban kung unsa kadaka ang container mo po na space nga ijang makaon, di ba? Arang ka grabe, unlike sa water nga kung 3 ml ra, 3 ml na siya hangtod sa hangtod, di ba? Pero si air, si gas, sorry, not air, si gas, bisan pa og asa na nimo ibutang, kung unsay volume sa ijang gibutangan, maora po'y volume niya. For example, kana naatay kanang container, then atong takban nato hatakban, so naman dyan air sa so, di ba? So let's say ang volume sa kaning container is 3 ml lamang gyapon. Okay? 3 ml. Kung ato siya ibutang og dako, takban nato. Pangutana ang ijang volume, ang volume ni air, 3 ml pa ba sa aga-agapon? Di na, di ba? Ngano man? Kay for example, ang kini is 12 ml na ni siya. No definite volume man. Kung unsay volume sa ijang gisudlan, mao po ija volume. So kung 12 ml ni siya nga container nga sudlanan, pasabot 12 ml pod ang volume ni gas. Okay, ina na siya ka grabe. Kung unsay volume sa sudlanan, ija rang sundugon. Okay? Okay. Next, highly compressible o highly na. Nanuman, di ba ang ijang molecules kay very far from each other, ladyo sa usag-usa. But pasabot kung ato na applyan diha og force, kung ato na sa murag lata, murag imo duot ba, murag imo idasok kana imo idasok, makompress pa nimo siya. Kay dako ang mag space sa ijang na may dako kadyo nga space between sa ijang mga molecules. Okay? Okay. So, that's all for now. So, natay review gamay. Okay. Solids. So, kung minatag solids, molecules are tightly packed. So, katong dikit-dikit isang mga molecules. Okay? Next, definite shape. So, pasabot isang shape is di na magbag-o, bag-o. Kung naa kay bato, imong ibutang sa baso nga lingin, ang shape sa bato di mautro. Kung imong ibutang sa baso nga heart, ang shape sa bato di gihapon mautro. Okay? Next, definite volume. But pasabot di mag-usob-usob ang ijang volume, ang ijang kadaghanon, ang ijang space nga makuha. Okay? So kung 3 cubic meters ang bato, bisag pag imo na siya ibalhin-balhin bisag asa 3 cubic meters gihapon na siya. Basta laman kay di nimo kuhaan o di nimo punan. Okay? Next, slightly compressible tungod kay ang ijang molecules dikit-dikit na kaadyo, so maglisod na kaog compress. Okay? Makompress pero di kaadyo. Next is liquids. Liquids. Okay? So katong mga fluid, mga tubig, mga suka, mga kanang tuyo, mga inana. Okay? Molecules are not close but not too far. So dili kaadyo close, di pud kaadyo layo. So sakto ra ang ijang mga molecules, ang arrangement, ang isang kaladyoon. No definite shape. Okay, wa kunoy fix nga shape, but pasabot kung unsay ijang sudlan, isa rang sundugon. So kung ang tubig atong ibutang sa heart nga baso, so ma-heart pud ang tubig. At ibutang sa kanang triangle nga baso, ma-triangle pud ang tubig. Isa sundugon ijang sudlanan. Next, definite volume. But pasabot ang kadaghanon niya, ang space nga ijang makuha, dili magbag-o kay definite man, di ba? Dili magbag-o kung 3 ml siya sa dihang imong gisud sa baso nga lingin,
Ni imo siya isud sa dako pa jud kaadyo nga baso, ang iyang volume, iyang kadaghanon 3 ml lamang gihapon, di mabag-o. Okay? Next, si gas. Sorry. Si gas, no definite shape. Pasabot, wa si jay permanente, dili fixed. Mag-utro-utro ang iyang shape. Magdepende sa iyang sudlan. So kung ang magsud kibali na kay kanang star nga sudlanan imong takban, ang hangin sa sud na porma pong star, di ba? Kung na kay heart nga sudlanan imong takban, ang hangin sa sud heart pud ang porma. Now, no definite volume. So, sabot mag-utro-utro pud iyang kadaghanon nganuman kay ang grabihan ni kadto si air. For example, naa kay gamay diya nga baso imong takban. So, kung pilay volume sa container niya, kung pilay volume sa iyang sudlanan, mao po iyang kadaghanon. Kung dako pud kaadyo imong takban, kung pilay volume ani nga container, mao po iyang volume. Okay? Next, highly compressible. So, makompress, madasok siya pag adyo nganuman. So, di ba, tungod lagi kay lagyo-lagyo ang iyang mga kanang sinani, iyang mga molecules, maunang makompress siya. Kay ang dako mag-space ang molecules siya sa usa-usa, munang makompress pa nato siya. Okay? So, unta nakasabot, unta nakatabang pod. So, thanks for watching kaadyo unta nga kanang makasabot sa idea sa states of matter. So, always hinumdumi kanunay nga kung kapudyo na ka, pahuway, adyo give up. Okay? Adyo paguna-una nga di ka kamao. Paningkamot, i-give imong best. Ug of course, adyo kalimti mag-pray. So, kana sa thank you. Next na pa nga video. Again, this is Kuya Chong. God bless.